Ang pagtabang sa mga alagad sa Ginoo. Ikalawang Korinto Kapitulo 8 versikulo 1 hanggang 24. Mga igsuon, gusto namong isugilon kaninyo ang gibuhat sa mga iglesia didto sa Macedonia pinaagi sa grasya sa Dios kanila. Bisan daghan ang ilang nasinatian nga mga pagsulay, malipayon gihapon kaayo sila. Mao kana nga manggihatagon kaayo sila bisan labihan sila kakabos. Makapamatuod ako kaninyo nga ang ilang paghatag dili lang sumala sa ilang makaya kundi labaw paniini, ug kinabubuton nila kining gibuhat. Kay sila gayod ang nanghangyo kanamo nga kon mahimo hatagan sila og kahigayunan nga makatabang pud sila sa mga katawhan sa Dios nga nagkalisod didto sa Jerusalem. Ug dili kay kanalang, kon dili una sa tanan gitugyan nila ang ilang kaugalingon sa Ginoo ug kanamo sumala sa kabubuton sa Dios. Wala gayod kami magdahom nga makabuhat sila ni adto. Tungod sa ilang maayong gibuhat, gidasig namo si Tito sa pagbalik diha kaninyo ug padayunon ang nasugdan na niya nga buluhaton sa pagtigom sa inyong mga hinabang. Kamu diha sa Korinto wala magkulang sa tanan, lig-on ang inyong pagtuo sa Dios, maayo kamo mutudlo, ug daghan ang inyong nahibaluan. Kugihan kamo sa inyong pag-alagad sa Dios, ug hilabihan ang inyong paghigugma kanamo. Busa gusto namo nga ipakita ninyo nga wala pod kamo nagkulang sa paghatag. Wala ko kamo sugo sa paghatag, kondili gisugilon ko lang kaninyo ang pagkamatinabangon sa uban aron mapamatod-an pod ninyo nga ang inyong paghigugma tinuod gayod. Nasayod usab kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisag adunahan siya nagpakakabus siya pinaagi sa iyang pagpakatawo tungod sa iyang kaluoy kanato, aron mahimo kitang adunahan. Busa mao kini ang akong tambag, maayo kon padayunon ninyo ang paghatag nga inyo nang nasugdan sa miaging tuig. Kamu gayod ang una nga naghatag og kamu pud ang una nga nakahuna-huna nga magbuhat niini. Busa padayunon ninyo kini. Tinguhaan ninyo nga mahuman ang giplano ninyong buhaton, ug paghatag kamu sumala sa inyong mahimo. Kay kon tinguha gayod ninyo nga muhatag, dawaton sa Dios ang inyong ikahatag. Wala siya nagpaabot nga muhatag kamu sa dili ninyo makaya. Dili ko tuyo nga maglisod kamo tungod lang sa pagpasayon ninyo sa kahimtang sa uban, kondili aron nga managsama. Sa pagkakaron maayo ang inyong pagkabutang, busa angay lang nga mutabang kamo sa mga nagkinahanglan. Ug kon sa panahon nga kamo na pud ang magkinahanglan, ug sila ang maayo og pagkabutang, sila na pud ang mutabang kaninyo. Sa ingon ni ini nga pamaagi adunay kaangayan ang matagos sa dili ba sama maniana ang giingon sa kasulatan, siya nga nagtigom og daghan wala masubrahi, ug siya nga nagtigom og gamay wala makulangi. Nagpasalamat kami sa Dios nga gibutang niya sa kasing-kasing ni Tito ang sama sa among kahangawa alang kaninyo. Kay wala lang siya musugot sa among hangyo, kondili siya mismo ang adunay tinguha nga muanhadiha kaninyo. Paubanon namo kanya ang atong igsuon nga dinayig sa tanan iglesia sa bisan asa tungod sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Siya mao gayod ang gipili sa mga tumutuo sa nagkalain-laing mga lugar nga muuban kanamo sa among paghatod niining hinabang alang sa mga nanginahanglan. Gibuhat namo kini aron madayig ang Ginoo ug aron ikapakita sa mga tawo nga gusto gayud namo nga mutabang. Buot namong malikayan nga madudahan kami mahitungod sa among pagdumala niining dako nga hinabang. Kay ang among tumong mao ang pagbuhat sa maayo, dili lang sa atubangan sa Ginoo kondili sa katawhan usab. Adunay osa pagayod ka tumutuo nga paubanon namo kanila. Kini nga tawo makadaghan na namo naso layi sa nagkalain-laing pamaagi ug napamatod-an na namo nga adunay gayod si ay tinguha sa pagtabang, ug labi na gayod karon tungod kay dako ang iyang pagsalig kaninyo. Bahin kang Tito, kauban ko siya sa pagtabang kaninyo. Kon bahin usab sa uban nga kaigsuunan, kini sila ang pinadala sa mga tumutuo gikan sa mga iglesia. Ang ilang kinabuhi nagpasidungog kang Kristo. Busa, ipakita ninyo kanila ang inyong paghigugma aron masayran nila nga tinuod gayod ang among mga pagdayeg kaninyo, ug pinaagi kanila, masayran usab kini sa mga iglesia sa ubang lugar.